Naputol ang paghinanok sa pamilya nilang Lino Suarez human makadungog og paka sa nabuak nga Chelsea. Silang bintana kaninang kadlawon nagtuo silang adunay kawatan nga milungkab silang balay apan sa pagsusi siyang anak. Nagkugang kini human makiti ang dakong sawa nga nasa ibabaw sa double deck sa ilang kwarto. Nahitabo kini sa Purok 3 Buoy District, Tagbilaran City, Bohol. Pasado alas 4 kadlawon nga girespondihan na usam sa Tagbilaran City Fire Station. Mato ni FO1 Anthony Glenn, tagaan nga adunay gitason 3 metros kini ug mutimbang og 10 kilos ang maong bitin. Dali ra hinuon nga na-rescue kini ug dakang itugyan ngadto sa sentro Tagbilaran City karong hapon. Dugang niya nga posibleng gikan sa kakahuyan ang sawa ug adunay gigukod nga ilaga maong nakasugod kini sa balay. Pahimangno niya sa publiko nga kung makakita og sawa di kini patyon og ipahibaw lang kini sa ilang buhatan aron sa luwas kini nilang makuha.